sa Panglao, Bikini Beach. Maligo may dagat. Yan na, abot na may ari. Ha? Ha? Ada na? Ada na? Okay guys, naabot na may ari sa may Bikini Beach. Ah? Ang dami-ami na. Nagabong ang tubig. Lagi ano lagi guys. Luang. Ato na kanang may bayad kani way bayad ni among katis. Pwede may matug ari. Basta inuan. Pwede ta matug ani ang para uli. Ay, mananagat din matug ani. Malagos lang ang sana. Bawo ni mama dyan. Eh, lab ara kating siya. I love. Dahil malusot ng mga bata. Oh, ya, paborito ka ba ng mama? Sa Manday. Chaupan. Huh? Chaupan. Uy, lami oh, si Ina, day. Lami ang dagatang baon. Salamat, day. Ano naman? Ano naman? Ma-angel of God na dali na. Mag-angel of God. Ano naman, day? Maideng. Pinalim Father, the Son, And the Holy Spirit. Amen. bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. And Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, mga anami. Ito yung gamay bandi. Tagsa lagi tanay. Oh, susunod na. Wa na may sugwa-sugwa kay uwan. Munik. Enggak. Dili kanila. Unay tinunuan. Damihan kay tinunuan. Mau ka? Utan. Mama. Banana cake. Kasi mo mama na gay. Mia sa tinunuan oy. Ma. Ano sila? Ilang sugon na pa? Gay. Luto sa pa? Kay mo mama. Luto sa pa be? Ngare taran. Lab. Lab bala. Ba, dai mo nang bata dai. Tanawa guys. Nami ani way bayad ani kay sak-an ani sa mananagat. Ani sila ini kagabi matug. Ha? Ni ami karon sa may Bikini Beach, Panglao Islands, Bohol. Ani ami karon sa may Bikini Beach sa Panglao Island. Okay mga anak. Kain na kami. Mana karon magdama sa inyo. Wato mo Ngit-ngitam ay. Boy dai. Ngit kita. Yan na sila. Naligo. Tapos Ay! Kakuyawa! Tara magtulo o tricycle.
Iya. Iya. Alhamdulillah saya nalubat. Nalubat jud ko. Aday. Mana pa ba? Sugag baod. Oy, tanawa ang mga apo diya sa dagat karon oh. Dumpling sa dagat sa may Bikini Beach. Sa Panglao. Unja. Nanguga sila niya oh. Kay human naman ni nangaan og paniud to. Na si Pia, si Lovely ug si Langga. Niya mga siksining mga dalagang gagmay. Kaning isa si Pia ni alias Piyi. Pia, alas Pia. Anja aran kasaga pagbahad karon diri. Ha, aning gawas nag-adlaw ganiha kay ning uwan man diri. Nawag bahod oh. Galamba-lamba ning daplin. Tapos mamajang nagsunod-sunod pag hungit siyang mga dalaga. Anja karon mo uli na pod me kay hapon na mampod. Ang init na ah. Ganiha uwan diri pag abot na mo kusog ag uwan. Ah, grabe bahod ari ah. Kulitan ka suga. Kunas po dari karon na ah. Dang tagtaad mo taob na ni. Anak mi na ibalay-balay na ah. Lamian kay luag si Ja. Wa na bayad ana. Anja, uli na mi kay ano na anja mula sa Milan nanay. Ato mi sa Panglao. Yeah. Manguli na mi. Okay guys. Ang baso.